Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa mga alagad si Kangin at Efon Morales and then my partner sa ako diri si Randy Tayad. Kung yan nasab kita nining atong programa, kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaisunan. Unahon tang pagampo, ang atong pagpanalangin ito sa trabaho makagawam. Lord, thank you kayo sa imong gihata ka namang grasya. Thank you kayo, Lord. Ako sa pagkumustahan ng akong mga listeners, no? Ilabi na sa akong suod na higala, si Montor Tatoy. Kung siya Montor Tatoy, diha sa Lapu City. Okay? O diha usab sa Panganan sa ilang lugar, Isla Panganan. Salamat sa inyong pagpamina usab sa mga pagdrama usab diha. Napita, pag-anak na mo sila ni Kunsihal Montor Tatoy. Thank you kayo sa inyong pagsaksi sa among drama usab. Okay? O sa Isla Ulango usab. Kumusta ka matanan? Nga na diyan napita, naminaw sa among programa. Thank you kayo. Thank you kayo. Okay? O sa Agos, ang akong lugar karon hindi yun na. Okay? Thank you kayo. Mga tricycle drivers diya. Kumusta ka mo? Okay? Permanente ha? Number 1 tadi ha, napita. Thank you. Bro, ang suta mo karon na tagan pagtigan na pinadakin sa kalaki nga mapatawag ng sangan nga Toryon. Ini kibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Toryon. Kaya ko problema ba ni sa kamaldita sa akong asawa? Kung mga saba na ako, murag unlimited. Murag wa nagyoy respeto na ako ba? Nagsaling ang pinangga kayo na ako. Pero aron ninyo yung masabda na ako sa gilanon, inon ko anay sa pagsugod. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody. Oh my own. I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. Wish I could. Ayun, unsa ba nga? Magkanta lang ta? Di lang tali mamahaw? Hey, what na? Pagsit sa ko. Kurion! Day! What na? Sugod sa kurog akong itlog. Ang itlog man. Ang akong tuhod ay. Oh. Day! Animal ka ha? Giingnan ta ka nga ayaw nagyud ko pasyagita ha? Imo jud kong pasyagiton perme. Wa mo gumingong masyagit ka diya, day. Ilaw niya, napayo ti ka din takuri ron. Sabi problema ni mo ba? Unsa akong problema? Unsa akong problema mangutan na ka? Oh. Ikaw! Nga nang ako man taon na yoy. Tungod kay bugo kag gyud bisag unsaon. Aw, bugo ko. Paglungag! O, day. Nanglaban na ka ganina? Wa pa kayo nang limpyo mong mga kaliro. Ah, grabe kaldero ra naabdan ka gudto. Nalagay ka pala ka, day. Ako ay bahala, ano? Unya karon sa mga mangaon ani. Ano mo ito? Kaya dito ang nagsukad ko. Karon pa ka magsukad? Sus lami agi mong tumba na ng liog di mong Wala ka di lang magsukad ko. Ingon namin batasan sa kong asawa na iba-ba murag masingkan sa hapon. Sige lang, ratatat. Pero ang tinuod, pinangga kaya ako ni kong asawa. Maong di ko makaakos pagsukolan ni kay basin unya mahinay ka ko ba? Mao nga, di agwanta lang yun ako. Unya. Lami as bugnaw. Bugnaw kayo tayo, lami kayo. Sabi ka Toryo, nilana lagi yung kakapulpol do. Ngano man tayo? Kaning mo asawa ba? Huwag man ay kontrol. Huwag kay kontrol, ana. Makontrol man na tayo, pero di lang ko gusto gubot. Okay raman po na. Pero, ingon gani nga sigihan lang kag singhago niya, pasakitan ka. Di man na maayo Toryo, di na mao. Pag-abuso na, kinahanglan nga maputol ng mga ingon anak do. Oh, tayo, iwan mo kung may problema ko. Kung sa'yo problema ho. Okay naman kami dito sa bahay tayo. Ilog na Toryo. Okay na kita tayo. Huwag yun may problema. Pinangga kayo itong kausawa na ko. Ay, Toryon, ikaw ra, imo ra yung ngaan mo isog do. Nindot kay kag ngaan Toryon, mura kag sundaos kini adtos Roma. Pero, nag-apo sa imong asawa, mura kag piso nga nabasa. Ha? Tatay, ay, piso ko taon. Tay, ano ko ang asawa, God, mura mong God nagmasinggan sa hapon, ang baabaan na sigit ratatat. Pero, maunay nakaingon ko nga, maldita na, pero, pinangga kay ko na, tay. Mao ba? Oo, nakakawar ako. Lahi lang kayo ko, kanayan to, kawa. Sa litaw pa ko. Karoon nga namin yun ako, lahi na naman na. Awa tayo, tay.
May dekorasyon akong liog tay. Oh, na bukog na makita. Hello, niya. Kung nga makita, dekorasyon sa imong mata. Bantay, ha? Mubisita ko dito sa inyo. Ayun na. Oh, saan mo nalagom sa mata ni mo, do? Dekorasyon. Dekorasyon sa mata. Saan na black eye na? Di, uy, block tayo taon. Kung sabi na saya ng black tay, Itong, sa mata, ay, sa black eye, itong bumata. yung sa may magkita ni mo sa kong mata tayo, sa may Lagom. So, dili, itom. Dili. O, sa ato pa, dili, black eye. Sige na. Luping pinmos katarungan na. Kidot pa yan mo. Basta, kay musuroy ko dito sa inyo, ha? Gigsulti ko ang imong asawa. Ay, Recorded by X Thunder Gaming. Oh, nga nung misigab ng mata ni mo, ha? Ha, nga nung ingon ana, makang nagigsulti na moingon ko nga muduaw ko sa inyo, ha? Ha? Nga nung misigab ng mata ni mo, ha? kuantay kining may tingali nga sunod buwan na lang ka mo adto tay kay basig dili may maka-entertain mo ba kay busy kay may karong buwan na tay. Pulpida sa ni mo, mawa. O lagi tay. Sige, sige. Ay, salamat. Ha? O, say, salamat. Wa tayo, wa. Sige. Mutungan niya ako dito. Ha? Nakasabot ko sa kong tatay nga murag na balak ka siya nako ba. Tingalig doon ay nakasulti niya nga maldita kayo nga asawa. Kaysa una good. Pagkabuutan aning babayana, karoon naman lang ini na maldita pero nagampo ko nga mabalik ra gihapon na yung kabuutan. Unya, Oh, asa naman day ng imong bana, iha? Wait, ug asa tong panuhak, mami? Ha? Unsay bot mo ipasabot? Mulakaw lang na siya nga dili mananghid nimo? Mananghid man na siya, mami. Karon ra nga wa makapananghid. Oy, di na maayo. Si daddy nimo kani adto bisag tuwa pa ko sa CR, maghuwat yun na nga mogawas ko aron mananghid nga mulakaw siya. Mo ba, mami? Oh, kay ug mulakaw na siya nga dili makapanahid nako. Ay nahibaw na siya kung unsa iyang buhaton. Mag-unsa man si daddy, mami? Mulhod na siya, sud sabay. Magluhod? Oo. Gikan sa pultahan. Hangtod na kung asa ko ato siya hunong sa akong atubangan aron mga yuksuri nga wa makapananghid. Mao ba, mami? Yes, ha? Hinungdan nga dili na gyud na siya mulakaw kung dili ko kauban. So dad una gid kaniya, mami. Oo. Mananghid siya sa pagdana ko aron pagsiguro nga bisag dili pa siya makapananghid kung asa siya kay usahay god malimot man na ang tiguang naman. Mao ba, mami? Mao nga ikaw, ha, disiplinahan ng bana mo. Paludan na inig-abot. O kinahanglan nga gikan sa pultahan, muluhod siya paingon sa imong nahimutangan. Oh, ayaw ka bala ka, mami. Muna akong buhaton kang toryon. Siya na ron ay. Ang kanahan na ron na uli na. Bleta, nainanuktok. Siya na ron, mami. Si toryon. Sige. Ikaw na'y bahalaan ang bana ni mo. Ma'am, kadil sa hanga akong abihan, ma'am. Kinsa ka? Tong, wala ka kailangan ako kang? Kinsa gaingon ni mong mulakaw ka? Milakaw ka ko, mananghid na ko. Sorry kang, dito lang ko silang tatay ko. Bisag asa pa ka, ang importante mananghid ka na ko. Nagtuon mo ko nga makauli dayon ko. Unya, angay ka kumutuon ni mo, ana. Gang, dito lang ko silang tatay ko. Nag-unsa ka man dito, ha? Nagpalaban ka? Uy, palaban ko. Ug tungod aning sa nimo nga gibuhat ni motoryon, kining paglakaw nimong wa mananghid kinahanglang masilutan ta ka. Way problema kang, madawat ko. Tungod kay ang kuno na ko nga nakasako. Tungod kay milakaw ko nga wa ko manangid. Angay lang. Unsa may silot nimo na ko kang? Gusto na ko nga mangayo ka na kog pasaylo. Way problema kang. Pero adto ka mangayo pasaylo sa akong atubangan. Karon kang mga ko pasaylo kay ni ano mong gusto mo tubangan. Di na mo akong gusto. Gusto na ko nga magluhod ka paingon sa akong atubangan. Gang? Unsay kang balibad ka?
Oh, dili. Way problema ka. Lohod na di ay. Matras ko gamay, ha? Dili diha. Unsay dili ka? Adto ka manukad pagluhod sa may pultahan. Ha? Gikan sa may pultahan, magluhod ka paingon sa kung atubangan na kasabot. Kang, asa man ka magbarugang. Anar ka diha? Dili. Asa man di? Adto ko sa taas, sa may beranda. Ha? Adto ko maghuwat. Og ayaw gyud pagsuway og barog ha. Magluhod ka gikan sa pultahan dinhi sa silong hangtod sa taas sa may beranda na kasabot. Muna'y angay sa mga taong dili matinud-anon. Mami. Ayaw gyud paander iha. Kay dili na ni ang karaang panahon nga ang mga lalaki maunay magbuot sa pamilya. Ha, kahilas nila. Abi kay sila mao'y lalaki, sila na lang yung magbuot. Ha, pues ipaila na tong mga babae ha. Nga makamausap kita mo dahil pamilya. O kita usab ang magbuot. Yes, mami. Ay, agoy, kasakit ako to. Maglisod naman noon ko. Barogoy, agay, kasakit. Uy, si tatay. Tiya pa doon sa tatay. Agay. Kasakit. Naunsa ka, Torion? Ay, Unsay na tabo ni mo, ha? Naunsa ka? Recorded by X Thunder Gaming. Nabangi ko pagpabarogay. Ay, dali. Ang sakit, uy. Dali. Aray, inaya. Naunsa ba ka, ha? Ligo dali, hinay lang. Naunsa ka? Uy, naunsa na tuhod ni mo. Ay. Wad ko kalikay sa pagsulti sa Tinoo ni tatay og tigyon sa kuha. Nag-abot ko lang yung tilay 2,000 tungod sa sobrang kalagot. Unya to. Di ni mahimo, Torion. Di ko masugot ngayon na di ko nakapirmis mong asawa. Ikaw ang lalaki. Ikaw ang amahan. Padre ni pamilya. Ikaw yung hadlo ka sa mong asawa. Tay, ako... Wala sa itong kaliwat nga retiro to. Oh, tay. Pida, no? Kinala magklaro tani. Kung unsang yung pagtanaw nila sa imong kaugalingon. Di ko masugot nga ingnon pa kanila na hator yun. Gipaluhod ka pa doon sa imutangan sa imong asawa. Unya, ang pait pag yun kayo, kay ang imong asawa, tuas-taas. Usaman, gibuangan sila ni mo. Ikaw sad, uplo kang dako, kandahan ka. Oh, nga naman tay. Musugot ka lang ingnon ana ha, kay uplo kimong dako ana. Ang ako, mga tay nga, dili ta masamok. Bisa galison-lison na ka. Musugot ang gihapon kang inanaon ka. Purbida, no? Karon ang mauli to sila. Ha? Kakita gid sila gubat sa Ukraine o Russia. Tay, ayun nung nitagsamok. Sige, di ko magiging samok. Sige. Basta karon na yun. Mukuyo ka na ko. Pauli sa to. Tay. Ginawad kong tatay dito sa probinsya kay puwerte niya sukuha. Isugod na lang ko, aron dili masamok. Karon naglibog ko. Kung malipay ba ko, kung muapas ba nga akong asawa o mabalak ako, kay umuapas, malipay man ko. Kung di na balakasan ko, kay basig say may tubo. Kasi magkagugot ba? Kay sukom di kayo sa atay dudoy. Mao nga, sa may kumain buhato na ni. Dili na ko papaso na akong asawa. Kung sa may maayo, alihog, tamagi ko ninyo. Kung sa man kung kamang pasultihon, Torion. Ate Pres. Okay, ang sender na ito karugadlawa. Si Dodong Torion. Turion. Si Torion, Ate Pres. Problema niya sa Ate Pres kay maldita kay asawa. Grabe ka maldita. Singkahal siya, paludod siya sa kanang simbahan. Mabot dito siya paludod siya. Paludod ba? Magsugod ang pultahan pa doon sa second floor. Second floor. Oo, sa beranda. May arang-arang na lang, nagluhod lang, kay dili ka kanang mutilap ba? Ba, ang saan? Kanang mutilap pa. Gikan hagdan na lang, tutatirian na hagdan, no? Muna, kuyaw ka masugsug atong dila. Ay, parte man tong mga lawas nun. Lawas Kaya nun. away maning ila. Away lagi. Mo lagi, away lagi ila. Pero dili ka itong magluhod nga, kuan. Gikas sa El Catre, padong sa Padong sa lawas. Oo.
Tiil niya, padugos tiil sa babae niya, Oo. padugos taas. Ana, di man kuno ni mao kay away man kuno ni. Away, bitaw, lisod kayo. Ano niya? Saon na niya, Kaya saon na pili ko niya. na ako ng lawas pula yung katre. O niya, ipapauli sa probinsya, Ate Pres. Karon, Unya. yang gusto nga mauli mo adto sa diyang asawa. Ang di mo sugot yan tatay, basin ko nung magkagubot yan noon. Saon na niya. Mao ni problema niya. Ako baka paarion akong asawa sa probinsya. Kung mo ato ang iyang asawa okay ra tingali oy. Adda lang na doon. Oo, asawa man. Doon po yun. May nalasad ka ng maka lilikahayab yung asawa, bakasyon gamay, di ba? No? Bakasyon, Nana ba, makasuloy-suloy doon ba Oo. niya ka ng Maligaw-ligaw. Ay, okay, palabig pa under sa mo asawa. Andiron manggot po siya Correct. Lain lang. kayo, lain ka ng under ka, oy. Lain. Lalaki Gato, ka niya. ato paamitan na yung si Torion, be. Di ba, biti ba? Ari ka diri sa Sirak 25, Yan, sabi niya. versikulo 23. Ah. Ang usa ka daotang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon. Tinuod na. Ug subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Kana. Okay, may pong dire. Karon, kung maingon ta nga, naaman say apan si Torion, kaya nga naman siyang magpa-under. Kung maldita niya kasawa, ipakita na niya yung pagkabana. Inutang po nga, arita, niya tayo basahon dire nga way gilabanan. Ang bana o ang asawa, apil po anis Ida Obrador, awon sa ba? Na diri sa Kaalam ni Solomon, chapter 4, verse 1. Okay. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imo dalay kung kinaiya ilon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Kani, ako nang ibasa kay panalitak mo sila nga nagpabuyag man sa storyon kay wa niya ipakita yung pagkabana. Nagpabuyag sa si asawa kay ngano po niya ipakita pagpaubos isip asawa kay sa mga asawa kanang mutahon po na sa bana. Tinuod na. Mao nga ako tong gibasa ang duruha. Kung asa ka mamahasa kay adto. Pero mabalik na siya mo problema nga mabalik mo asawa kung muapot imong asawa sa probinsya mayon ta kay murag siyempre, asawa ko na ni mo, mura ka kumingaw, pero ang problema, kailangan po imong papa. Di sa musukot imong papa. Bisa naman singalikin sa amahan, nga iyang anak nagdaogon sa asawa niya, nakakita siya in person. Actual, lain jud sa bation sa amahan. Karon, ug mulingi ka dito sa karaang kasulatan, gingon man dito nga, ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan, ug may ipon na siyang asawa, ug di sila dili na duha o sana lang. Karon, o gusto nyo ka mo barog, hala, balikaw yung asawa, pag-ipon mo gusab. Ay nalagtagda na imong papa o gusto ka. Pero may sa naman gudlan nga, makita na mo amaha, asawang lain, di na mo kitag amahang lain. Muingon man sa kuliya. Malagi. Oo, kay basihan mo diri sa kasulatan, no? Kasagaran na bang giuna diha pag ingon nga timan na, ang amahan, dili ang inahan. Tinuod na. Oo. Amahan gyud kay ang amahan gyud kuan kanang mas una mo gyud masakit ang amahan, di ba, Bab? Kinahanglan natin manon gyud mo. Bisag kung sa kabisyoso ibong amahan ug kuan sa ay gawas og kanang grabe na sad kayo nga bisyo kanang mga binuang nga bisyo di na basad maayo. Pero bisyo kanang inom-inom na bitaw bam kanang nya masakit gibati na mga Ya, ingon na tong kahimtang nga ang iyang papa wala tagna bisag ang iyang papa nagtabang sa kugulingon nga matagan siya ngan. no lagi. Sa umana ron. Tinuod na. Ang malakaw na siya iya, di naman niya kuyugod niya papa. Out sa pa! Balik ta. Balik. Mio naman. Torion, no? Torion? Toryo. Torion, sa kunang gingon, kung gusto nyo ka mo barog isip pamilya ninyo, kayo musubay ka sa Genesis, moingon man nga mo biya ang laki sa iyang manong inahanong mo ipon siyang asawag sila dili na duha usana. Apan ug mao lagi na nga imong papa in taon, di mo pud mahimutang inana ka. Unya na ra mo pigingon at timanang imong amahan linig katiguang na niya. Malibog ta no? Karon. Okay. Timbang-timbanga ang tanan kay katong gibasa nako primero katong sa kuan sa Sirak ang dautan man tong asawa karon diri sa Wisdom of Solomon ang katapusan way gidabanan ato babae ug amahan or inahan asawa or bana naara nimo ug asay unsi termino na kalpante kanang Kampante. o kampante Asay mo ang kampante kanang pabor nimo ba ganahan ka? asa diha inumdumi nga mga amahan concern sa nimo ug adto ka tong asawa nagdaogon ka ug wa mo makasal ba linaw lang usa kay mo tiya mo patilap pa ludhon ka gikalportahan ngadto terasa ngadto second floor awa mi terasa nga sa first floor tuwa mi sa kanan second floor Aha. dili na lalim oy Oh, mao gyud. Ikaw ba nakagi ka nang gidaw-daw ka sa imong uyab? na tayo Paasawa sa. Pinangga gyud ka sa. wa man na ano oy uban ako no magsigpaning ka kay na ibig dili mi uyab mangadto dos balay perme ko ngano magsige makagpanghingi nga wa man tay relasyon di man ta boyfriend ana muna nga
kanang na ang ako pong taga na yung man mo na sa amog na ako makuyog din sa amo lang yun nga bam respetado kay kadis inyo bam tawguro kan lagbay bye ko nga ay may nagtimo ko sa tagaan masindot mo man kayo, tambak Dada. sa mong papa na mga standby mga ayo tagae aron na imo Masindot. na imo alalay nimo balik ka balak gipaluhod siya gikan sa Pultahan, padung sa ngadto kadlor. second floor ngadto sa terasa Oh, yung butangan pag yung asin ng hagdan, ma'am. ha may man to magluhod magrosary sa simbahan gulat kay sinaw makainsaw wa may sakit Sa tuloy nyo, no, taas. Oh, padung, sinaw mga altar, itong kwan, nga na magludhon, nagikas pultahan mo, takiba ang sawag, labi nagrap, ting sakita, oy, Tinoda. natinga ako. Nga naman? Di kalit mo lang sa gluhod lan. Ha? Di kalit sa gluhod. Hindi mo sabot siya? Ay, talaga detalye. Salamat po kung natin yung tulumanon. Kung ako ang pasultihon. Tatak! RMN